Alright, 2 Corinthians chapter number 3, verse number 12. Tanaman dog palihog para sa pagbasa sa pulong sa Diyos. And I'll get myself ready here. 2 Corinthians chapter number 3 and verse number 12. Seeing then that we have such hope, we use great plainness of speech. And not as Moses, which put a veil over his face, that the children of Israel could not steadfastly look to the end of that which is abolished. But their minds were blinded. For until this day remaineth the same veil untaken away in the reading of the Old Testament, which veil is done away in Christ. But even unto this day, when Moses is read, the veil is upon their heart. Nevertheless, when it shall turn to the Lord, the veil shall be taken away. Ganay ko mamatiktan ninyo ang pulong veil. Gigamit ang duha ka pulong nini nga passage gigamit sa Bisaya, tabon and salimbong. Kita na sa pulong salimbong. Do we know the word salimbong? It's the same word. I don't know why they switch partway through, but veil mao bisan unsay panapton nga nagbitay aron mo tabon, aron mo tago, aron dili klarong makitan kung naay babae magkasal, she often has a veil, di ba? So naay veil, so naay tabon or salimbong, and we'll understand it a little better later. Let's read it in Visayas, 2 Corinthians chapter number 3 and verse number 12. Nan sa nakita nga kita nagbaton sa ingon niya nga paglaom, kita naggamit og dako nga kayano sa pagpanulti. Og dili sama ni Moses nga mibutang og tabon sayang nawong aron ang mga anak sa Israel dili makatutok hangtod sa pagkatapos niatong giwala. Apan ang ilang mga hunahuna gibutaan. Kaya hangtod ni ining adlaw nagapabili ng maura nga tabon nga wala kuaa diha sa pagbasa sa daan nga pakigsaad nga ang maong tabon giwala na diha ni Kristo. Apan bisan hangtod ni ining adlaw sa diha ngang sinula ni Moses gibasa ang salimbong anaa saylang kasing-kasing. Apan bisan pa niana sa diha nga kini modango sa Ginoo. I feel like we could translate dangop as moliso ngato sa Ginoo as well. It might be a little more accurate. I'm not sure about dangop. Apan, bisan pa, sa diya nga kinimudangop sa Ginoo, ang salimbong pagakuhaon. So my message comes from verse number 14. Their minds were blinded. Their minds, what is that in Visayan? Ang ilang mga hunahuna gibutaan. Their minds were blinded. Magampun ta, dayon ko mo makalingkod para sa mensahe. Father, would you please bless the preaching today? God, would you fill me with your spirit? Would you give me clarity of mind and keep my blood sugars level? Would you help me, God, to give our people what they need? Would you give me courage to say what's necessary? Would you help me, Lord, if there's something I shouldn't say? Would you help hold me back from saying it? Dear Lord God, would you please bless the preaching of your word this morning? Please, God, fill me with your spirit, empower me. This is the message you gave me, and I need you to help me deliver it today. Please, Lord, help me, I pray. In Jesus' name, amen. Pwede ka mo maglingkod. Katong teksto, karun buntag, si Paul nagpahinumdum sa mga Kristohanon dito sa Corinth, kabahin sa sugilanong gikan sa Old Testament. Basi nainumdum ka sa diyang si Moses minaog gikan sa presensya sa Ginoo dito sa babaw sa bukid Sinai. Ang Biblia nagingon nga ang iyang nawong nagsidlak sa himaya sa Ginoo pero wala siya kabalo. Let's go take a look at it. Let's go back to Exodus chapter 34 and verse 29. Exodus chapter 34 and verse 29. Ang Diyos miingon ni Aaron ug Miriam later in this in the wilderness. God said to them, "Ako mosturya sa akong sulugon nga si Moses nawong sa nawong."
Moses had a special relationship with God. I think it actually says mouth to mouth, ba sa ba. Exodus 34 verse 29, we're going to look at the story here when Moses came down. Sa diyang minaog siya gikan sa bukid. Exodus 34 verse 29, kunana sa amen. And it came to pass when Moses came down from Mount Sinai with the 2 tables of testimony in Moses' hand, when he came down from the mount, that Moses wist not that the skin of his face shone while he talked with him. O kini nahitabo sa diyan nga si Moses milugsong gikan sa bukid Sinai, dalang duha ka papan sa pagpamatuo diya sa kamot ni Moses. Sa diyan nga siya milugsong gikan sa bukid, nga si Moses wala mahibalo nga ang panit sayang nawong midanag, midanag, samtang siya nakigsulti kaniya. So samtang si Moses nag-story sa Ginoo, kana nga himaya gikan sa Ginoo, naghimo sa nawong ni Moses nga magsidlak. Pero wa siya kabalo. Minaog siya gikan sa bukid, wa siya idea. Pero tanawang verse 30, verse 30. And when Aaron and all the children of Israel saw Moses, behold, the skin of his face shone, and they were afraid to come nigh him. Ug sa diha nga si Aaron o ang tanan mga anak sa Israel nakakita ni Moses, tanawa, ang panit siyang nawong midanag ug sila nahadlok sa pagduol kaniya. Maka-imagine ta niya na nahadlok yun sila, natural kayo. Bisan si Aaron, yung kaugalingon magulang, nahadlok nga moduol kaniya. Skip down to verse 33. Para sa time, we're not going to read the whole story. But verse 33 is the most important for our message today. Until Moses had done speaking with them, he put a veil on his face. So naggikan siya sa babaw, minaog siya, sila nahadlok mo doon niya, siya nagtawag kaniya, alisa. Somebody told him, Moses, kinahanglan ka mo lantaw sa mirror. I don't know. Somebody said, Moses, we're scared of you. So what did he do? Ug hangtod nga si Moses nakahimo na og pagpakigsulti kanila, siya mibutang og usa ka tabon sa iyang nawong. Sa diyang si Moses nakasabot na ngang iyang nawong nagdanag. Somebody told him, I don't know who, maybe it was Aaron. Siya nagkuha sa uska veil, uska panapton. Dari gitawag tabon. Later we saw in a minute. It's called I forgot the word already. Unsa bang lain sa limbong? Pero dari gitawag tabon, veil. Iyang gikuha uska panapton ug nagsuod na niya na atubangan sa iyang nawong aron makatago sa shine. Can you imagine listening to someone speak? Open your Bibles. Diba? Kana gyud ang nahitabo. Murag malibog ka. Diba? Maglusod, mag-focus sa mga pulong. Pero nagtabong siya sa iyang nawong. And it wasn't like, dili kini nga klase. Sa diyang si Ma'am Ruth, kami nagkasal, nagsuot siya sa veil, sa tabon. Pero nipis yun. Makita ang gihapon ang pagkagwapa. Amen. Amen. Makita ang gihapon. Pero si Moses, baga man, aron dali na makitaan ang pagsidlak. Baga manggod, murag pareho-pareho ni ini. Murag na yung mga teddy bears. Teddy bears ni? Teddy bears po ang iyaha. Kumulantaw ka sa Hebrew, na tabon nga na teddy bears. Nindot yun. Kini man ang butang nga kinahanglan masabtan na to, arong klaro ang pagsulti ni Paul diya sa Corinthians. Samtang si Moses nagpasabot kanila kabahin sa mga balaod sa Ginoo, ang iyang nawong dili klarong makita tungod sa tabon. Ang tabon nagbabag sa pananaw. Even in the Old Testament, the veil in the Ark of the in the tabernacle, unsa bang katuyuan sa veil kana nagtabon aron dili sila makakita sa sulod, dili makakita sa Ark of the Covenant sa sulod. So the purpose of a veil is to stop you from clearly seeing. Okay, that's important. Og sa atong teksto karong buntag,
si Paul naggamit niya nga tabon ingon nga usa ka ilustrasyon kabahin sa tibok nasod sa Israel hangtod niya nga panahon sa New Testament. Before we go back and read it, let's review. Unsa ba ang resulta niya nga tabon? Unsa ba ang resulta? Ang tabon or ang salimbong nagbabag sa klarong pananaw. Now that's important. It kept them from clearly seen. Karon nga nakasabot na ta kabahin sa tabon ni Moses, balik na ta sa atong teksto sa 2 Corinthians. Go back to 2 Corinthians chapter 3 and verse 13. Now that we understand the background. Second Corinthians chapter 3 and verse 13. Kunana, say amen? And not as Moses, which put a veil over his face, that the children of Israel could not steadfastly look to the end of that which is abolished. I do not have time to explain how 13 connects to the verses before, but I just want you to notice, nagkumpara siya, nag-istorya siya kabayan sa veil, nagigamit ni Moses. Verse 14, but their minds were blinded. For until this day remaineth the same veil, untaken away in the reading of the Old Testament, which veil is done away in Christ. O dili sama ni Moses nga may butang og tabon sa iyang nawong, aron ang mga anak sa Israel dili makatutok hangtod sa pagkatapos niatong giwala. Apan ang ilang mga hunahuna gibutaan. Kay hangtod niining adlaw nagapabilin ang maora nga tabon nga wala kuhaa diha sa pagbasa sa daang nga pakigsaad nga ang maon tabon giwala na diha ni Kristo. So unsa ba iyang gihiskot diri? Sa dihang mga Hudeo nakadungog sa balaod dito sa Mount Sinai. Wala sila klarong nakasabot niya na sama nga wala sila klarong nakakita ni Moses. So he's making a spiritual and a mental comparison. He's saying, wala sila nakakita sa nawong, and in the same way, sa samang paagi, wala sila nakakita sa kamatuoran, wala'y klaro pagsabot alang kanila, nalibog pa sila, they didn't fully understand. Si Paul, naggamit sa tabon sa nawong ni Moses, ingon nga usa ka ilustrasyon sa espirituhanong pagkabuta sa katawhan sa Diyos. Look at verse 14 again, the first sentence. But their minds were blinded. Dili mapugnan lang ilang pananaw, ilang hunahuna, ilang pagsabot pod, napugnan. Sakto? Apan ang ilang mga hunahuna gibutaan. Unsay gibutaan? Ang ilang mga hunahuna. Unsay pasabot sa pagkabuta sa hunahuna? Dili ka makasabot sa klarong kamatuoran. Blinded spiritually means you can't understand truth. Bisan klaro man, maglusod ka nga makasabot. Let's read it again. But their minds were blinded for until this day. So gikan sa panon ni Moses, hangtod sa panon ni Paul, until this day remaineth the same veil untaken away in the reading of the Old Testament. Kay hangtod niining adlaw nagapabili ng maura nga tabon nga wala kuhaa diha sa pagbasa sa daan nga pakigsa. Now wait a minute, what's the connection here? Si Moses minaog ug unsa ang gisulti? Nagsulti siya kanila sa pulong sa Dios. Pero dili klaro ilang pagsabot sa mga dili makikita sa nawong, dili sila makasabot sa kamatuoran, and he says kana nga priyo nga problema, dili sila makakita, nabuta gihapon sila hangtod karon sila mubasa sa balaod ni Moses pero dili makasabot. I lost my place, I apologize. There I am, I found it. Si Paul nagingon, hangtod karon,
kung ang mga Hudeo mubasa sa balaod ni Moses, buta gihapon sila, watch, kabahin ni Kristo. I've told you many times, the whole Bible is about whom? Jesus. Jesus said, behold, I come in the volume of the book. Ako moabot diha sa kabaga sa basahon, meaning the thickness. Ang tibok Biblia, ang kabaga sa Biblia, ang tibok man kabahin nako. Kanang gisulti ni Jesus diha sa book of Psalms in a conversation between Jesus and God the Father. And here's what Paul is saying. Sa diha nga si Moses nagwali, ang tao wala pa nakasabot sa tanan kabahin ni Kristo. Remember, everything in the Old Testament nagtudlo nga ni Kristo. Panaglitan. Si Kristo ang mituman sa tibuok balaod ni Moses. Like for what? Ang tibuok tabernakulo maong lain-lain hulagway, lain-lain picture ni Kristo. We studied that for 14 or 15 weeks. Ang mga sakripisyo diya sa tabernakulo, sila po naghulagway ni Kristo. Siya ang karnero sa Diyos nga mukuha sa sala sa tibok kalibutan. Ang mga propesiya diya sa balaod ni Moses, diya sa mga prophecy, diya sa mga prophets, diya sa Psalms ug uban pa, ang tanan propesiya sa Old Testament nagtudlo ngadto ni Jesus. But Paul says, bisan sila naidaghang diri sa Old Testament nagtudlo ngadto ni Kristo, dayon si Kristo niabot na nagtuman sa tanan, klaro man makita siya ang nagtuman sa mga propesiya. Kini mga Hudeo nga wala pa naluwas, mubasa gyapon sila sa Old Testament pero buta gyapon. Bisan si Kristo nagtuman na siya sa tanan, wala tay kalibog. Klaro man siya ang karnero sa Dios nagihulagway diha sa tibok Old Testament. Verse 14 pag-usab. But their minds were blinded, for until this day remaineth the same veil untaken away in the reading of the Old Testament, which veil is done away in Christ. Nga ang maong tabon giwala na diha ni Kristo. Sa dihang si Kristo miabot, mikuha na siya sa tabon. Wala na'y kalibog kabayan sa mga propesiya. In the Old Testament, we have shadows, mga hulagway, mga anino. Pero dili klaro kayo ng anino. You can see kind of an idea. Like if I have a shadow, I can't find my shadow there. Kung na'y shadow diri, kay idea sa akong forma, pero dili klaro. Diba? So kung nagtago ko pero makita ng shadow, you say murag na tao pero dili ko makakita sa iyong panagway. Diba? Ang Old Testament mao ang anino, ang shadow ni Jesus. Dayon si Kristo miabot o klaro manggayud ang tanan mga shadow. All the pictures were fulfilled pero nabuta gyapon sila. Dili gyapon sila makasabot. Look at the next verse, verse 15. But even unto this day, when Moses is read, the veil is upon their, what's the next word? Heart. Apan, bisan hangtod ni ining adlaw, sa diha nga ang sinulat ni Moses gibasa, ang salimbong, anaa, and I feel like we could add the word gihapon. Anaa gihapon, sa ilang kasing-kasing. Si Paul naging bisan si Jesus Kristo miabot na o klarong mituman sa tibok balaod ni Moses, daghang mga Hudeo nga nabuta gihapon kabahin ni ana. Sa ato ba, kung mubasa sila sa Old Testament, dili gihapon sila makakita ni Jesus. If you read the New Testament and then you read the Old Testament, you say, oh, nakakita ko ni Jesus dere, o dere, kining tanan nagtudlo ngato ni Jesus. Pero sila, wala yapon. Kung nagbasa sila kabahin sa mga sakripisyo, dili sila makakita nga silang sakripisyo, mga hulagway ni Kristo. Kung nagbasa sila sa klarong propesiya kabahin sa Masaya nga moabot, dili sila makakita nga kana manggod si Kristo. Kung nagbasa sila kabahin sa tabernakulo, dili sila makasabot nga kana nga tabernakulo nagtudlo lang ngato ni Jesus. Sama nga kana nga tabon nagbabag kanila gikan sa klarong pagtan-aw sa nawong ni Moses. Na ay tabon nga nagbabag kanila gikan sa klarong pagsabot nga si Jesus maong Masaya
nga ilang gipaabutan dugay na gayud. They just couldn't understand. Dili lang sila makasabot kung unsaon nga si Jesus man nga ilang gipalansang sa cross maong tinuod nga Masaya. They just said, how is that possible? I can't understand. They were blind. Go back to verse 14. A lot of doctrine, I know. We're about to get practical. 2 Corinthians chapter 3, verse 14. 2 Corinthians chapter 3, verse 14. Kung nana, say amen. Just the first sentence. But their minds were blinded. Apan ang ilang mga hunahuna, gibutaan. Very important. Unsa ba ang gibutaan? Ang ilang hunahuna. Dili sila makasabot. That's what it means to be blinded in your mind. You can't understand. Look at verse 15. But even unto this day, when Moses is read, the veil is upon their what? Heart. Apan bisan hangtod niining adlaw sa diha nga ang sinula ni Moses gibasa, ang salimbong anaa sa ilang kasing-kasing. Did you see what I see? Nabagkay bisan unsang namatiktan niining nga verse? Let's review. Verse 14. Unsa ba'y gibutaan? Ang ilang. Pero, sa verse 15, asa man ang tabon nga naghinungdan sa pagkabuta sa ilang kasing-kasing. Nabuta sila sa pagsabot sa hunahuna, pero ang tabon ana sa ilang kasing-kasing. Kung naay tao, here's the truth of the message that we find in these verses. Kung naay tao nga nabuta man nga to sa klarong kamatuoran nga nakita na to sa Biblia. Kung makadungog siya sa klarong pagtudlo sa pulong sa Diyos, pero dili man siya makasabot. I don't understand. Makadungog sila, pero malibog yapon, dili ko makasabot. Giyon sa nga, kanang abutang tinuod. Watch now. Kung naay tao nga nabuta nga to sa klarong pagtudlo sa pulong sa Diyos, kana delius ka problema sa hunahuna. Kana us ka problema sa iyang kasing-kasing. Dili siya, watch now. Dili siya makasabot. Tungod kay dili siya ganahan. Ang pagkabuta sa hunahuna, kanunay naggamot sa pagkarebelyoso sa kasing-kasing. Ug ang sunod nga bersikulo mo pruweba niyana. Look at verse 16. 2 Corinthians 3:16. Nevertheless, when it, what's bang it? Look at verse 15. Even unto this day, when Moses is read, the veil is upon their heart. What is it? Their heart. Meaning the heart of the nation as a whole. Kay syempre, bisan na mga Hudeo nga nagdawat na ni Kristo nga siyang Masaya, sila naluwas na, ang nasod sa Israel, sa kinatibukan, wala pa nagdawat kaniya. Hangtod karon. Bisan nanay nasod sa Israel na karon. Si Brother John Buckner na dito sa Israel karon. Bisan na 5 million Jews kapin dito sa Israel karon. Sama sa gyapon, wala pa ang kadaghanan, wala pa nagdawa sa kamaturan ni Kristo. Nabuta gihapon ang ilang kasing-kasing. Look here. Nevertheless, when it, their heart, shall turn to the Lord, the veil shall be taken away. Apan, bisan pa niyana, bisan pa nga naay tabon sa ilang kasing-kasing nga nagpabuta sa ilang hunahuna,
sa diha nga kini, sa diha nga ang iyang kasing-kasing mo dangop or mo liso ngadto sa Ginoo, mo liso pabalik sa ilang Dios, ang salimbong pagakuhaon na. Kanusa ba ang tabong kuhaon? Sa dihang sila mo paliso sa ilang kasing-kasing pabalik sa Dios. Kabalo ba ka sa rason sa kadaghang sa tao nga dili man makasabot sa simple, klarong kamatuoran sa pulong sa Dios? Simple kayo. Ang ilang kasing-kasing dili tarong uban kaniya. Ang ilang kasing-kasing nag-atubang sa lain gawas sa Dios, na ay lain tinguha, na ay lain pangibog, nga nagdani sa ilang kasing-kasing palayo sa Ginoo. Their heart is not turned towards Him. Ang ilang kasing-kasing wala nag-atubang sa Ginoo, wala nag-focus sa Ginoo. Ang ilang kasing-kasing naggukod sa mga butang sa kalibutan. Pero kanusa ba ang tabon nakuha aron ang hunahuna makasabot? When the heart turns to God and gets right with God. Kini tinuod man kabahin sa mga tao nga dili man makasabot sa simpleng plano sa Dios alang sa atong kaluwasan. Kung naay taong kanunay musulti, dili ko makasabot kung unsaon sa Dios sa pagluwas og tao nga wala gayoy mayong buha. Kana walay klaro para nako, dili ko makasabot. Kabalo ko ang Biblia na nga regalo, kabalo ko ang Biblia na yung pagtulamang, pero dili ko makasabot niya na. Unsa ba ang problema kaniya? Ang iyang kasing-kasing nagatubang diri, wala pa siya nag-surrender sa kamatuoran sa Ginoo. Ang problema sa pagsabot, magsunod, magikan sa problema sa kasing-kasing. Dili makasabot kay dili ganahan. Unsa ba ang problema? Ang problema niya ng tawhana nga dili makasabot sa planos sa simple nga kaluwasan, pinagi sa pagtuo tungod sa grasya, wala labot sa buha. Nga naman dili siya makasabot. Ang problema wala siyang hunahuna. Ayaw pagtuo ni anak. Kung ang kasing-kasing mo liso, ang hunahuna klaro na gyud. By the way, sowners, kanamo rason nga why pulos ang pagdebate. Kung magdebate ka sa tao, dili ka na mo tabang. Kaya kung magdebate, ang garbo mo barog na, o ganahan siya mo daog. Kung ganahan ang tao maluwas ang iyang kasing-kasing ng una kinala mo liso, dili ang hunahuna. Nga naman ang tao maglusod sa simple nga plano sa Diyos, maluwas ta pinagi sa pagtuo nga walay labot ang atong mayang buhat. Simple kayo. Ang ilang kasing-kasing, dili ganahan mo angkon nga nasayop siya diha sa iyang pagtuo sa iyang tibok kinabuhi. That's a problem of the heart. Pride. Ang hunahuna dili makasabot kay ang kasing-kasing dili ganahan. Romans chapter 10 verse 9, ako ray mo basa, that if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus and shalt believe in thine heart that God hath raised him from the dead, thou shalt be saved. For with the heart man believeth unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation. Kay, kung imong isugid, pinagi sa imong baba ang Ginoong Jesus. Og magatuo, diha sa imong kasing-kasing, nga ang Diyos may banhaw kaniya, gikan sa mga patay, ikaw maluwas. Kay, pinagi sa kasing-kasing, ang tao nagatuo ngato sa pagkamatarong, og pinagi sa baba ang pagsugid, gihimo ngato sa kaluwasan. Let's be very carefully. Ang decision sa pagtudiya ni Jesus, ang decision sa pagtudiya ni Jesus para sa imong kaluwasan, kana nga decision kinahanglan himuon diha sa kasing-kasing. The heart decides, I want to accept the truth. So tell me what the truth is, o kalit lang nawala ang kalibog. Basta lang ang garbo nagbarog, ako ang sakto, di ko ganahan mo ang kung nga akong sayop. Ang kasing-kasing wala miliso, o ang mata, ang pagsabot buta gyapon.
ang hunahuna dili makasabot niya na ng kasing-kasing dili ganahan mo tuo. Klaro ba ka na? Nakadungog ko sa tinuod nga storya kabayan sa lugar dito sa US di nay uskadako nga baha sa suba. I think sa Texas man. Kuskan kayo ang pag-agos sa suba o nagtangtang sa mga layers sa bato gikan sa daplin sa suba o naay makatingala nga nakit-an ilalom sa layer sa rock. Sa dihang may hawas ng tubig? No, hawas has come out of the water. Let's go down. Nalimot ko. Minaog, ha? Ubas na? Ubas? Hubas? Oh, there, I do know the word hubas. Nahubas na ang tubig. Ang mga tao do sa suba, natingala na mo kita. Na ay dinosaur footprints dito sa ilalom. Na ay mga dinosaur, dakog yun. Na ay picture sa lahat bata, dool sa edad ni Hana. Nag-bath siya. Diya sa lapok, sa dinosaur footprint. Kini ang gadako. Klaro makita ng mga tudlo. Dinosaur footprint yun. Pero dali ka na makatingalag yun. Na dinosaur footprint sa daghang lugar makita sa kalibutan. Pero kini ang problema para sa mga evolutionists. Tapad sa mga dinosaur footprints, na footprints sa mga tao pod. Kana mo guba sa tibok bakak sa evolution kay sila nagsulti ang mga dinosaur namatay 70 million years milabay wala pa'y tao niya ng panahon na. Pero kini diri na ay tao naglakaw sa priyo nga panahon ug priyo nga lugar sa mga dinosaur. True story. Na evolutionary scientists nga gipili sa mga kauban nga mobisita sa suba aron magsupak niini nga bakak. Nanay dinosaur footprints sa tao. Kinang nahitabo. Ang scientist nag-fly nato sa lugar. Nag-drive siya gikan sa airport nato sa suba. Pero sa dihang siya miabot sa suba, wala siya miduol. Nagdumili siya mo lantaw sa footprints. Miabot siya sa suba, nagtalikod sa suba, wala naglantaw, wala nagduol, o nagsulti siya. Na camera dito. Anako diri sa suba, diin ang gisulti na yung mga footprints sa dinosaur. Wala ko'y nakitaan diri nga magsupak sa evolution. Kana, dali ang problema sa huna-huna. Kana ang problema sa kasing-kasing. Dili siya gana humukita sa bisan unsang ebidensya nga mupakita kaniya na sayop ang iyang pagtuo. O kita nga mga naluwas, mulantaw niya ng klase sa batas, hanog musulti, buwang! Wala ka naglantaw, dali ka honest. Di ka ganahan makasabot. Dali lusod masabdan, dili ka ganahan. Pero kinit man ang problema na ay mga Kristohanon pod nasama gayud ni Ana. Naluwas na gayud. Padulong gyud sa langit, anak sa Diyos. Pero napay daghang butang nga dili sila makasabot. Panaglitan, allow me to illustrate. Na mga Kristohano nga musulti, dili ko makakita kung unsang problema sa pag-inom. Basta lang gamay ra, basta lang usahay ra, dili palahubog, just gamay, lingalinga gamay. Dali ko makasabot kung ngano nga mong pastor kanunay magwalik batog sa pag-inom. You ever hear people talk that kind of nonsense? Nakit madunggan ba? Kamu nga mga Baptist, stricto kayo. Let me tell you something this morning. Kung dali ka makakita kung ngano ang Kristohanong walay katungod nga mag-inom sa makahubog nga ilimnon, ang problemang dili nga kinilisod masabtan. Ang problema, mao lamang nga dali ka ganahan makasabot. Ang imong kasing-kasing wala nagliso nga to sa Ginoo. Naluwas ka, nagliso ka bayan sa kaluwasan, pero dili ka bayan sa mga butang nga kalibutanhon. Kung dali ka makasabot, kung unsang problema sa daotang music nining kalibutana, dili man ka ganahan. Kung dali ka makakita unsang problema sa rock and roll,
sa rap, sa hip-hop, sa tanan laing klase, sa K-pop. Ikaw mo sulti, wala ko nakakita sa problema niya na dili kaganahan. Kay ako makapasabot nimo kung unsa ang problema, pero unsay pulo sa pagpasabot sa tao nga dili ganahan mo tuo. Kay na ay tabon sa iyang kasing-kasing gyapon, iyang kasing-kasing nagukod sa mga butang sa kalibutan, wala nagliso nga sa Ginoo. Ang tanan pagpasabot sa pastor, way pulos para sa tao nga dili ganahan makasabot. May daghang Kristohanong karon nga nahigugma sa CCM, Contemporary Christian Music. Na ay lyrics kabayan ni Jesus, pero na ay music sama sa disco. Na ay music sama sa mga artista sa kalibutan nga wala naluwas. Ang mga tao mo kanta, magsuot sila sa paminit sa nina sama sa mga taong na wala naluwas. Sila nagkanta, nagdrums, naggitar sama sa taong wala naluwas. Pero na ay Kristohanong nga lyrics dili ko makasabot unsay problema niya na di kaganahan. Kikapoy ko sa mga Kristohanon nga nagdawat nini nga basura nga gitaw Kristohanon nga music, wala mo na ni Kristo. Kumuha ka sa YouTube, mag-search ka, Christian Cebuano, I got news for you. Halos tanan basura man. That ain't Christian. It's fleshly. Say, well, Pastor Mike, wala ko nakakita unsa ba ang problema. Dili ka ganahan kay nahigugma ka sa imong daotang music. Ang pagdugang sa ngalan ni Jesus dili maghimo sa music nga Dios nun. I'll tell you why Christianity today is fleshly. Nga naman unod nun ang daghang Kristohanon sa atong panahon karon kay naminaw ta sa music nga magdani sa unod. Kung dali ka makasabot kung nganong ikaw walay katungod sa pagbantay sa hugaw nga mga salida, dali ka makasabot kay dali ka ganahan. Natingala ko sa mga movies nga bantayan sa mga Kristohanon karon. Natingala na shock gayud ko. Oh, nalingaw ko gamay. Pastor Mike, wala ko nakakita sa problema. Nabuta ang imong hunahuna tungod sa pagka-rebelyoso sa imong kasing-kasing. Kung dali ka makakita sa problema sa mga bisyo, dali ka ganahan. Kung naay tao nga dali makasabot sa problema sa pagkabayot o pagkatamboy, ang problema ana sa yang kasing-kasing, dali sa yang huno-huna. Ang tibok kalibutan na buang na kabayan sa lalaki o babae, pero ang Biblia klaro gyud, siya mimugna sa lalaki o babae o walay tunga-tunga. Ako ang babae nga nalitag diha sa lawas o us ka lalaki. No, ikaw us ka buang nga nalitag diri sa kalibutan. Kinala ka mo balhin sa Mars. Pero diri sa kalibutan na duha ka gender lang. Pangutana sa mga iro. Pangutana sa mga kabayo. Sila kabalo. Ang tao ra malibog kabayan sa gender. Muato sa State University dito sa US or basing dire, wako kabalo. Ang professor mo tingdo mo sulti na daghang gender. Mao ba di ay? Akong 2-year-old kabalo. Na laki baye. Kung dali ka makasabot kung unsang problema sa pagsugal, dali man kaganahan. Ladies and gentlemen, gambling is a vice. So, Pastor Mike, wala ko nakakita sa verse sa Biblia kabahin ni Ana. Kung ako mo pakita ni mo, interesado ka? Dili. Kaya kung ang kasing-kasing ganahan sa pagsugal, ang tanan pagpasabot, dali mo tabang. Kini man ang problema. Ang imong kasing-kasing nag-atubang gyapon sa imong daotang pangibog. See, when someone says, I just can't understand that.
Di ko makasabot sa mga rules ninyong mga Baptist. Dili siya ganahan makasabot kayang kasing-kasing naigugma sa kalibutan. This is a Baptist church. You are not gonna find rock and roll drums at a Baptist church, not a real Baptist church. Dili kani usa ka alliance. Dili ta mag rock and roll diri. Pero daghang tao, Pastor Mike, stricto kayo ka, dili ko makasabot, dili sila ganahan. Dili lang ganahan. Ang problema diri. Kung naay lalaki nga, dili man makasabot kung unsang kadautan sa pornography. Dili lang siya ganahan. If you say, I've heard this, nadunggan ako, na mabuwang nga lalaki. Ang Diyos ang nagmugna sa mga babaeng, ano man dali ko makalantaw. Unsay problema niya? Dili. Wa siya klaro, pero ang problema dili. Sayong kayo masabtan kung tarong na ang kasing-kasing. Kung naay babae nga dili makasabot, kung nganong gibawal ang mga romance novels, dili man siya ganahan. Is the pastor allowed to preach about romance? Okay ba magwali ka ba sa romance novels? Ang romance novel, para sa babae, sama sa pornography, alang sa lalaki, magpamunga sa kaulag, diha sa kasing-kasing. Magpamunga sa pagpangibog, alang sa lalaki, nga dili tinuod, walay lalaki sama niya na. Na mga babae, nangita sa lalaki sama sa romance novel, walay sama niya na sa kalibutan. Walay lalaki magastorya sama ni anak. Mga buwang nga babae magsula sa book, way labot sa tinong nga pagkalalaki. O mga babae, nga laing babae nga buwang nga mubasa, uy, natuna kasi asang lalaki sama niya na para na ako. Wala. Balhing gyapon sa Mars, basing na dito. Tawga si Elon Musk, nagplano siya mo at pupuan-puan. Alright, buckle up, put on your seatbelts, don't get mad, alright? Okay na ta? Nasuko na? Ayaw kasuko karon, napay time. Akong goal karon, magpasuko ko sa tanan. So, kung wala pa ka, padulong imo ha. Alright, here we go. Ladies. Kung dali ka makasabot, kung anong ang slacks, iya man sa pagkalalaki. Ang problema, dili nga lasod ka na masabtan. Ang problema, mao nga dali ka ganahan makasabot. I am tired of Christian ladies fighting for their pants. Kikapoy ko sa mga Kristohan nga babae nga magsulti, wala ka, dili kaniyang 1950s. Dili kaniyang 1900s, 2025 ni. Ang babae pwede mag-slacks. Ang Diyos dili masuko ka ba niya na? Prueba. Pwede ka, mapakita na ko sa Biblia nga sayop ang babae mag-slacks. I can't. Pero unsay pulo sa pagpasabot sa tao nga dili ganahan mo tuo. Ang imong problema, dili ang slacks or ang pagsabot kabahin sa pagsulti sa Diyos. Dili ko karong buntag magpruweba gikan sa Biblia nga ang babae walay katungon nga mag-slacks. Dili ko maghimo niya na karon og kinang rason. Kung dili ka makasabot, murag dili ka ganahan. Karon nagtagad ko sa condition sa kasing-kasing. Na ang mga pastor mo tindog magpasabot. O ang mga membro, mga babae maglingkod dito o kini ang iyang buhaton. Padayon na lang, di ko mausok. So this morning, I'm just going to preach the Bible. Nakay problema sa imong kasing-kasing. Ang imong kasing-kasing wala nagliso sa Ginoo, naggukod gyapon ka niya ng butang sa kalibutan, nangita ka sa approval sa mga tao ng kalibutan, wa kay pagkikabay sa imong manluluwas. Ladies, kung dali ka makasabot nga ng babae, kinahanglan mo tabon sa iyang lawas.
I'm talking about modesty. Kung ikaw wala ko nakasabot, nga naman dali kung pwede mag-shorts. I got a suggestion. Isulod ang ukay-ukay. And look at the sign. It says, sexy shorts. Do you know what sexy means? Ulagon. Nagpamunga sa pagpangibog o kaulag diha sa mga tao nga mutanaw. That is what it means. Because it's true. Ang tanan lalaki nga honest man, kabalo nga tintalan ang iyang kasing-kasing nga mangibog sa babae nga mag-shorts. Wala ko nakasabot sa problema sa unsay tawag, halter top? Kini diri ang midriff? Unsay tawag niya na? Ha? Crop top diri. Halter top sa US, crop top. Wala ko nakasabot sa problema niya. Di ka ganahan. Dili ka ganahan. Dili masud masabtan. Dili masud masabtan ang modesty. Kini ang balaod sa Diyos kabayan sa modesty. You ready? Dili masud masabtan ni. Ang imong bana lang naay katungod sa pagtan-aw sa imong lawas nga may unod-nun tinguha. I added those last 3 words. Is that clear? Pastor Mike, wala ko'y bana. Lagi. Wala kay bana. So nga naman ikaw, ganahan mo suot sa pamiste nga magpamunga sa kaulag diha sa kasing-kasing sa matag lalaki nga mulabay nimo ug wala siya'y katungod ngadto sa imong lawas. Welcome to Truth Baptist Church. Ang Pastor Frankel yun. Di gyud ka makadoon sa pagwali sa manini sa Bisaya. Welcome to Truth Baptist Church. Kikapoy ko, ang kalibutan, walay kaulaw kabahin sa ilang kadautan, pero mga pastor, nahalo nga musulti sa kamatuoran nga prangka. Pastor, naggamit ka sa mga pulong nga strong kaayo. Yes! Kay sakto! Kung wala kay bana, kana dali mo hatag kanimo sa katungod sa pagtintaw sa laing mga lalaki. Mugawas ka sa balay? Mulakaw nga to sa tindahan? Huwag tanang mga lalaki nagbantay. I got news. Wala siya naglantaw sa imong nawong. I'm gonna make a strong statement. Don't you get mad. I don't care what ko'y paki unsa bang culture dari or sa bisan na sa lain. Ang culture sa Pilipinas nagsunod lang sa daotang culture dito sa US. So yaw kasuko nako kini dili ang doktrina sa US. Kung magwali ko nini sa US, mas daghang tao masuko. But I'm gonna make a statement. I don't care if anybody gets mad. Kung dali ka us kabigaon, ngano ikaw ganahan mo dani sa daghang lalaki? You're only supposed to have one husband. Pero gitudloan ang mga babae nining panahon na kung ganahan ka mukuha sa lalaki, kinahanglan ka mag-sexy. I got news for you. Dili ka ganahan niya nga klase sa lalaki. Kaya guess what? Nahilaing babae nga mas sexy kay kanimo. Na moabot ang panahon nga ikaw na dito sa balay, mo kita, na ibabahay mo labay sa gawas, mo kita ka sa mong bana. Sama nga siya naghimo kanimo sa una. Unsay mong gitan-aw diya? Wulo. Na akong igagaw dito, bakakod. Hey girls, watch now. Kung ikaw midani or modani sa imong uyab, sa imong bana, pinaagi sa panglawas ra. Wa kay katungod nga masuko kung nahilaing babae nga modani kaniya pod. Kay kabalo ka sa iyang batasan daan. I think the camera's gonna melt back there, Gillette.
Ako makasulti nimo karon sa rason sa kadaghang sa Kristohanong nga babaye nga dali man makasabot sa simpleng mga kamatuoran sa modesty, dili sila ganahan. Mas dako ilang gugma sa kalibutan, sa acceptance sa kalibutan kay silang gugma sa Dios. How about this one? Kung dali man ka makasabot kung nganong si Pastor Mike makanunayon magwali batok sa pagpanguyab, dali man ka garahan. I'm not talking about a godly relationship, I'm talking about ungodly relationships. Naay diferensya. Naay Diyos no nga relasyon nga padulong sa kaminyoon, o naay kalibutan ho nga kaminyoon nga naglibot-libot ra para sa lingaw-lingaw. Naay Diyos no nga relasyon diin walay paghikapay kay wala pay katungod kay wala pa naminyo. Og naay kalibutan ho nga relasyon din unsay tawag ngini maghawid sa kamot, hawiranay sa kamot. Cute sweet ka ayoy ang couple. Kung dali ka makasabot, nga naman si Pastor Mike magwali ka bayan sa pagpanguyab. Klaro man ang kamatuoran. Ang tao nga ang Kristohano nga batano nga magsugod sa kalibutan nga relasyon, ipalayo gikan sa Ginoo. Kanunay. Walay exceptions. Basin mo balik, kung nindog yun kumubalik, pero basin dili! Ay papila nga may balik kung magpasalamat mi sa Ginoo para sa ilang humility. Pero mas daghang pawala. Dili ko nakasabor ang laing Baptist Church, dili magbalik kabayan sa pagpanguyab. Kay ang laing pastor mga talawan. Para nako, mas mayo nga mawala ang tanan batanon kaysa paghawid magpabilin dere pero madaot pinaagi sa dawtang pagkikilawas. I said this a few weeks ago. Kung naay Kristohanong batanong, Pastor Mike, nanguyab mi, pero dili mi makasala. Nag-follow mi sa mga rules sa churches, pero bisan 15 lang, 16 lang, manguyab mi. I have a question. Unsay ngalan sa baby? Kaya ang tanan kalibutan hong relasyon diri kanang katapos ang kinatumian. Magsugod sa paghawid sa kamot. Sunod naman nga halog diri, sunod halog diri, sunod halog kanay. Sunod magdulog na, dulog. It is dulog. Duyog is music. Dulog na. O kitang tabalo sa katapusan niana. Ang problema sa mga Kristohano nga batanong, dili nga lisod na sabtan. Ang problema maong kasing-kasing nga dili ganahan. Kung dali ka makasabot kung unsang problema sa ulagon nga pagsayaw nga gi-assign sa atong DepEd schools, dili man ka ganahan. Christian young people, wala kay katungod magapil sa mga pagsayaw-sayaw. O kabalo ko sa buwangong tubag, sa buwangong Kristohanon. Si David nagsayaw. Nga naman bawal para namo. Sayon kaya may pasabot. Pero dali ka ganahan makasabot. I preached on it. Pwede ka magbantay sa YouTube video. Nagyod. I called the sermon, David, Dancing, and Dumb Christians. I like that title. It's not hard to understand what's wrong with dancing. Parents, if you let your children dance, you're insane. Kung ikaw mo tugo, nga imong mga anak, mo appeal sa mga dance competitions, dance requirements, ikaw us kabuang nga kinikanan, dapat ka maulaw sa imong kaugalingon. Akong nagingon ninyo, akong goal, nga masuko ang tanan. Arong kompleto, why kulang, walay favoritism, ang tanan. Kumusta ta? Ako musulti ni mo sa problema.
Naitabon sa kasing-kasing, dili makasabot sa hunahuna, pero kung matarong na ang imong kasing-kasing sa atubangan sa Ginoo, kana nawala na, klaro man makitaan. What's the key? Turn your heart. Undang yang pagrebelyoso, undang yang pakiglalis sa pastor diya sa imong hunahuna. Uban ninyo, padulong sa balay, all the way home, makiglalis ka sa pastor. Kay wak kay kaisog nga makiglalis sa nawong. Si pastor niya, or pwede, maglisod ka sa imong kasing-kasing. Pwede magtarong sa imong relasyon sa Ginoo. Ug dawata, Ginoo, andam na kong mudawa sa imong kamatuoran. Palihog tabangi ko nga makasabot. Kanang pagampo ang Diyos mo tubag. Nevertheless, when it shall turn to the Lord, the veil shall be taken away. Apan bisan pa niya sa diha nga kini mo dango po mo liso ngadto sa Ginoo, ang salimbong pagakuhaon na. Kung ang Kristohano mo sulti, just dili ko makasabot, nag-angkon siya sa kamatuoran nga yang kasing-kasing dili matarong atubangan sa Dios. Listen to me this morning. Kung dali ka makasabot kung ngano nga mga Baptist, stricto kaayo, kabahin sa tanan. Bawal na niya. Di ko makasabot. Ako musulti nimo kung unsa man ang problema. Ang problema dali ang kalisod sa pagsabot. Ang problema mao nga dali kaganahan. Unsa bang solution? Get your heart right with God. Taro nga ang imong kasing-kasing atubangan sa Ginoo. Undangi ang pakiglalis batok sa pagwali, batok sa pagtudlo, aron makag-angkon gyapon ka sa imong gipangibog. Get your heart right. Everybody look right here at me. And everybody look at me. Can I add one more? Pwede ko mo dugang o isa, masuko. Dili ka mo masuko. Pasi nasuko na. So, padayon na lang ta. Ako mo dugang usa pa. So, kung wala pa ka nasuko, pero ganahan, napay time. I'll talk to you ladies for a minute. Naminyo o padulong pa? Sakto ba? Naidaghang asawa sa Pilipinas, sa US, o bisa na sa lain, nga dili man makasabot kung nganong sila kinahanglan mutuman sa ilang bana. Dili ko makasabot nga naman siya ang leader. Mas bright ko kay kaniya, mas mayo ko kay kaniya, mas mayo ko mga decision kay siya. Ha? Listen to me very carefully. Kung ikaw, nag-ingana, ang imong problema dili uban sa imong bana, ang imong problema ana sa imong relasyon sa Diyos. Pagliso nga to sa Diyos o makadawat na ka sa otoridad sa imong bana. I can explain why God chose the man. I can explain it. Tungod daw ng mga babae. Oh no, dili na. Sayo. Usahay. Si Beth lang ang dautan. Nalibog ko kaya naglantag ko ni Beth. Kana. I can explain why. The simple reason is, kinahanglan na leader. Kung naay duwa, I've used the illustration before. Kung naay duwa ka tao sulod sa sakyanan, silang duha makasakay pero usa lang makadrive. O kung ang ikaduha magsulay nga moapil sa pagdrive, sigurado naay discretion. Kanang oras mong kinahanglan ta sa leader. Ang church kinahanglan leader, kaya kung ang tanan mag-lead, magubot yun. Pero manggor ang relation sa kami yun. Ang babae maka-offer sa suggestion, pero ang driver, ang bana, kinahanglan mag-decision. Let me teach you ladies something. A soft tongue breaketh the bone. Do you know what that means? Ang hilomon, gentle, soft, mga pulong nga dili magsugo, dili magsumbong.
Kung mogamit ka sa sakto nga mapulong, imong ganahan siya maminaw. Pero sa diha-diha nga ikaw magsumbong, magahit na ang kasing-kasing. I'm not saying it's right, it's just the way it is. A soft tongue breaketh the bone. Mas gamhanan ang gentle pulong kaysa gahit. So let me ask a question. Unsay area sa imong kinabuhi, di ikaw nagsulti, dili ko makasabot. Nga nang mga kita strikto kabay ni Ana. Unsa ba? Ang problema dili ang hunhunan. Mabuta ka dere, wala problema dere. But as soon as you get right with God, matingala ka sa kadali na makasabot na ka. I promise you, understanding follows obedience, not explanation. I'm going to say that in the sign because it's really good. Ang pagsabot mosunod sa pagtuman, dili sa pagpasabot. Is that close? So, kung sa area sa imong kinabuhi, kinahanglan iliso ang imong kasing-kasing. Na ba? Music ba? Kung sa music, di paminaw ni mo. Ang mga love songs lang. Kung ako nakikita sa problema sa love song, I can explain it to you. How about your movies? Unsay salida? How about YouTube? Unsa ba mga clips gibantay nimo sa YouTube, sa Facebook? Pasinailabot sa imong pamisti. By the way, gentlemen, ang modesty dili limitado at sa babae lang. God made Adam and Eve a coat. Unsay kinahanglan i-adjust na to karon? Tugon na mga ulo, yung mata, stop right there.